Maayong adlaw diha sa tanan no. Sa tanan-tanan akong tigsubaybay sa ako ang channel diring dapita. So diyan dapita wa pa ko na magpanglimpyo ana akong mga gamit diha, mga gitara gipanglawa-lawa na kay medyo pila ka bulan nga wala ta ka tugtog-tugtog kanta-kanta. Kanang mga gitara wala pa na natrapuhan. So diri na pud ta kay ang lingaw nako karong mga simanahan ang nagsidling kog kana atsal kana siya. Gipang sulod kana namo sa paso. So naglisod kog istorya kay nagtulon pa kog laway ha. Kana mga atsal kana mga idol gibutang namo diya sa paso kay para ma-sureball namo amo man gisidling. Nabutay nakita dito nga toy-toy sa kalabasa may lagdi na mahulog Mintag di na madal sa bulak og hulog. Siyempre naputay gisimilya diha atong gitagod diha. Nung gitagod ang tawag ana kamatis kana mga dol. So hapit na nako na i-transfer sa paso na pod. So ginadiligan lang nato na siya og tubig buntag hapon para nindot iyang tubo. Nautal-utal na ta diri na pud ta nay mga manok sa ilawom sa okra. Magpasagol siguro na. Nay mga okra den daghan kayo gipangkuhaan og mga dahon para himsog ang bunga. Nya gipuy-an sa mga manok kay landong man ang ilalom. Napoy kahoy nga gamay unsa kahoy. Siyempre nay upo pagkasinawa nya dako pa jud Murag kaning baseball bat ba Kana padakon pa nag mga tulo ka adlaw. Lami kay na sa gulag tinapa hastang hamisa dagko kayo. Nani mga toy-toy na apoy mga toy-toy nga nalaos nalaya. Sama na ang gigunitan ako. Pero napoy toy-toy nga molampos ana kanang isa Mentag molampos na. Sa unahan sa kauban niya mga toy-toy na apo na Kung di na mahagbong molampos gina siya. Green kayog toy-toy. Siyempre, ang manok tora dito ni abante hadlok signiton niya himulbulan. Sagulan og bisol. Og siyempre, murag na dragon fruit. Sa nautal-utal naman ko. Dragon fruit nga gitanom sa kong amigo da si Edgar Rocio, shout out sa imo ha. Gitanom na niya diha kay para mamunga daw puhon. Di na misig pamalit og dragon fruit. Mga ukra kasagaran na tanom diha, daghag ukra. Kalabasa mukatay na pula siya, may tagmulampos na kung ay mga toy-toy. Mga lagbati, wala pa na namo gikuhaan na kay para mutaas-taas pa, dili na mo aruton, mga agbati Makita ka na ninyo, mao nay lingaw namo dire sulod sa pila ka bula. Saluyot, kitawan saluyot, kalamian ang saluyot. Giithan ra nas manok o naiitis manok pisik na piska Ay mugulay pa ka naiitis manok. Piliyon lang tungoy iti kana dahon sa gabing tuod ang tawag ana. Di ay kay mga manok didto mamatog sa babaw sa kamunggay. Napil pang solar na ako mga idolo. Dito sa babaw mamatog so siyempre himsog na dihang ubang gabing tuod tawag sa mo ana. Mutulon sa labay. Torang itis manok tuwag sa dahon sa gabing tuod. Siyempre ang mansanitas nga akong gitanom nabuhi gyud siya kaluy-an taon. Wala na arot sa kanding. Nindot siya punuan na mutubo na gina siya. Og siyempre moadto ta dito sa atuan ng saging kay nasud man sa kural basta masud sa kural atuan na. Pero dili kami nagtanom ana ha. Pero pag palit na mo na naman ang saging so amo ana. Hapit na magulang ang kaning saging. Kanang payag-payag diha mao nang payag-payag sa manok. Kana maribago kana mga dulo maribago. Nang nalingsing na nanahon nagmayo. Ug mao lang na salamat kay ninyo.